Karun adlaw sa Miyerkules, kapistahan ni San Felipe ug Santiago, mga apostoles. Dili ikaw makapaambit sa unsay wala nimo. Apan tapos kita nakadawat sa gasa sa pagtuo, gitawag kita sa pagpaambit ni anang pagtuo ngadto kanila nga atong mahimamat. Latas sa kasaysayan sa simbahan, gikan kang Hesus ngadto sa mga apostoles, gikan sa nangaging mga katuigan hangtod karon, ang mga matuohon mipaambit sa maayong balita sa kinabuhi diha ni Kristo. Naghisgot kita mahitungod sa unsay atong nakita ug nadungog, kun giunsa sa Dios pagbag-o sa atong kinabuhi, pinaagi sa gasa sa iyang grasya. Usahay, malisod ang pagsaksi sa atong pagtuo. Bisan ang mga apostoles, tapos ang mga katuigan nga miambit sila sa kinabuhi ug sa pagpangalagad ni Jesus, nangayo sila og mas daghan pa. Sama sa gibuhat ni Felipe diha sa ebanghelyo karong adlaw. Nangayo siya kang Jesus nga ipakita kanila ang Amahan. Mahimong makita nato ang atong kaugalingon sa samang mga paghangyo. Mangayo kita sa Dios nga hatagan kitag prueba sa iyang gahom aron malig-on sa atong pagtuo. Apan ang atong pagtuo wala diha sa mga timailhan ug sa mga katingalahang gibuhat sa Dios. Anaa kini diha sa atong personal nga relasyon kang Jesus. Kun mas haduol kita kaniya, mas mupuyo siya ug ang iyang amahan uban kanato diha sa espiritu. Pamalandong. Kumusta man ang akong personal nga relasyon kang Jesus? Nahimo ba akong mas haduol kaniya matag adlaw? Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat, nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo, ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw, sumala sa nahisulat sa kasulatan, ug nga nagpakita siya kang Pedro ug unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon, nagpakita siya sa kapin sa 5 ka gatos sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan, nagpakita usab siya kanako bisan tuod na tawo ako sa talagsaong paagi. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagasulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabii nagapahibalo ngadto sa sunod gabii. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan.
Walay pulong ni pakigsulti kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta, nadungog ang ilang tingog. Ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan, miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Tomas, "Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong Amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya." Si Felipe miingon kaniya, "Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan ug igo na kana kanamo." Si Jesus mitubag, "Dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako nakakita usab sa Amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang Amahan. Wala ka ba motuo, Felipe, nga ako anaa sa Amahan ug ang Amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang Amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa Amahan ug nga ang Amahan ania kanako. Kundili, panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang mutuo kanako, magbuhat sa akong gibuhat. Ug magbuhat siyag labaw pa niini, kay muadto man ako sa Amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayuon sa akong ngalan, aron himayaon ang Amahan pinaagi sa Anak. Kun mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.